Sa unang paglantaw pa lang nimo ani nga dalan makaingon gud ka nga dili ni sa Manhuyod Negros Oriental. Kay perti kanindot kining dalana og ang ubos ani mao kini ang dagat nga inyo nakita nga perti kanindot og lalom kaayo ni nga dagat. Ug kani nga lugar dinhi ra ni makita sa Himampangon, Negros Oriental sakop ni sa Manhuyod. Perti kanindot ning dalana ug makaagi mo dire. Naapon ni siya beach dire nga gitawag og Paraiso Escondido nga mala paraiso jud ang iyahang lugar no, kay kung inyong makita og makanaog mo didto sa pinakaubos nga bahin perti jud kanindot og lami kaayo kaliguan kay perti ka tin-aw ang tubig ug blue jud ang dagat og perti po ning laluma mo nang naiuban nga delikado kaayo sa muntag naay mga bata mo nang kinahanglan nga nabalantayan jud siya pag naay mga bata nga maligo.